Hi mga igsoon ko diha ni Kristo. Niana pud ko para sa ato ang sharing karong adlaw. Dunay panultihon nga nag-ingon nga, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Now brothers and sisters in Christ, in Luke chapter 5 verse 17 to 39, na kung nakabasa ba mo ani or nakadumdum ba mo ani sa usa ka tawo nga giayo sa ato ang Ginoo. Ang nahitabo ani mga igsoon nga kaning tawhana na paralyze na siya, no? And then timing nga sa Jesus Christ niadto sa usa ka dapit, maybe dool baka sa ilaha or nahibaw-an nila nga si Jesus makaayo sa mga masakiton. Ilang gidala ni maong tao aron patambalan niya kang Kristo. So, pag abot nila sa area, dili man sila maka duol tungod kay daghan man kayong tao sulod sa balay. So unsa gihimo sa iyang mga amigo, giabri nila ang atop sa maong balay. Unya naman to siya higdaanan, ilang gihiktan og ila itong ginay-hinay pagpaubos para mapaduol gud sila kay Kristo. Maigsoon pila may istorya, nakita ni Kristo, nakita ni Jesus ang iyahang pagtuo. No, dako nilang pagtuo dili lang sa iya kundi sa iyang mga higala kanining kamot man gud sila nga makaduol. Nga nagtuo sila nga makaduol lang ta, maayo lagi ni. So giayo siya ni Kristo ingon pagay niya nga kanang ang imong sala na pasaylo na, no? Ug naayo ni maong tao mga igsoon. Now gi-share na ko ni nga story sa inyo because sa atong kinabuhi, no, nakaingon ko nga kining tawhana pagkaswerte gyud kayo kay naa gyud siya tinuod nga higala. Now, kay og dili pa ni tinuod nga higala nganong maghago-hago pa man sila nga sa kadaghan kayong tao nga ila ipaduol niyang amigo para mamaayo lang, di ba? Swerte kay ning tawhana kay tinuod gyud ang iyang mga amigo. Now, brothers sisters in Christ, sa atong kinabuhi, doon na ba katay amigo nga sama na ini mga tawhana? Katong mga amigo nga siguro dili ta physically nasakit or na paralyzed, but maybe spiritually or emotionally or sa ang atong attitude kinahanglan ta nga maayo ma-change. Doon na ba tay mga amigo o kining atong mga amigo karon mao ba ni unta nagdala nato paduol diha sa atong Ginoo? Or tingali mga igsoon, dili kita or kita baka duna baka tay mga amigo or mga kaila nga kinahanglan pod nga nakita nato nga kinahanglan ayohon nay problema kani baka nga mga tao gipaduol o gipaningkamutan ba nato nga mapaduol kay Kristo aron maayo, dili baka bisan asa nato gidala. So brothers sisters in Christ karong adlaw nga atong mensahe is padumduman ta, no, nga kung naamang ganit tay higala dili po ta mingon nga dili na lang punta makig amigo sa uban kung bad influence sila, kung dili dapat do na tay group of friends nga mo'y mo guide sa tua at least padulong sa Ginoo, at least para mutabang sa ato para mo grow ta o mo improve ta. So dinhi na lang ko taman, salamat kayo sa pagsunod sa akong video hangtod sa sunod na pod nga takna og sunod nga higayon. God bless you brothers sisters in Christ.